hello, maayo ang buntag, mga maring, maayong adlaw nga Miyerkules na igaron, ha? Lain pa'y ato, maring, init-init nga balita ni ako ang isabwag di kaninyo garon. Bueno, wala pa'y plano si Nadine Lustre nga mahimong inahan. Ay, nako. Bisan upat na sila katuig sa iyahang uyab nga friends, businessman nga si Christoph Barrio sa edad nga 31, yang ko niya nga nahadlok pa siya pagkainahan. Labi na kay dugay siya nagtrabaho og nakapuko sa karir og lisod pa para kaniya makadugang og dako nga responsibilidad sa kinabuhi. Ipadayag usab ni Nadine ang iyang pagtahod og pagdaig sa tanang inahan nga nagbalanse sa pamilya og trabaho. Matud niya, nakatutok siya karon sa iyang karera, sa iyang boyfriend og sa ilang negosyo og dili pa siya andam mahimong mami. Tilaw-tilaw lang sa ha. Abala karon si Nadine Lustre sa shooting sa pelikulang Call Me Mother. Kauban si Vice Ganda. Usa sa mga entries sa Metro Manila Film Festival tuig 2025. Grabe kaayon si Nadine ay. Kabalo man ninyo Nadine, agi ni si Nadine og pinaka-sexy ay sa kuan sa Billboard. Billboard magazine. Bitin ko ana magkurba man kung yung hawak niya oy. Bakit kita kabalaka ay. Bueno, good luck sa imuhang karera Nadine ha. 30 bata pa mo gaoy. Ako kaila din ang 45 na mo pagpanganak. Ikaw 31 pa mo na imong edad so dugay pa kay taas pa kay panahon na din. Daghang pagbugas ka unon nga mga kuhako. Bueno, matoto ang balita, showbiz balita karong adlaw nga Miyerkules. Ay kamo di ang kalimot ako ni si Maring Inday Erika di mo kagwapa ka di mo kumistesa. Ayaw ka piyansa basig mapon maako na ka baba. Showbiz News! Showbiz Balita!